dire ko siya nakuan. Di po na itabong nilang pagkayo gatong mga unggoy. Na-rescue ang usa ka Philippine Eagle human giatake sa 30 ka mga unggoy duol sa Sawaga River, Barangay Dalwangan, Malaybalay City, Bukidnon ni adtong Hulyo 3, 2026. Sumala ni Marvin Linoy, miyembro sa tribo sa lugar nga manguha lang unta siya og prutas ni adtong tungura dihang nakadungog siya saba sa bukid. Mao nga iyaha kining gisubay. Nakita niya ang mga unggoy nga nag-alirong sa usa ka mananap nga iyahang gituhuan nga halas nga manok aron manghawa ang mga unggoy. Kunuhan nagpaghot siya nga daw iro. Mao nga nanagan ang mga unggoy. Nakuratahin noon siya dihang nakita niya ang usa ka Philippine Eagle nga nabulit na sa balas og nagkurog sa kadlok. Imbis nga mangayo og tabang, nagdesisyon si Marvin nga i-rescue ang agila kaysa iyaha kining biyaan basin atakihon pag-usab sa mga unggoy. Hinay-hinay nga gitabunan ni Marvin ang mga mata sa eagle og mga fern kumpako og dihang nakalma iyaha kining gibalot gamit ang iyang jacket. Nagkinabangay ang mga miyembro sa Inhandig Tribal Multipurpose Cooperative nga maoy naghimo og koordinasyon sa mga otoridad. Na-turn over ang agila sa DNR aron matambalan. Miani og pagdayeg sa mga tao ang mga rescuer, hilabi na si Marvin nga nagpakita sa iyang kaisog aron lang ma-rescue ang agila nga anaa nakaron sa pag-amuma sa Davao City. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!